Mga higala, mga kaila, mga kapamilya, mayong gabi na tong tanan. Na ako karon dinhi sa Monte Alegre, Aurora, Zamboanga del Sur. No, na ta diri nagpaabot sa ako ang ginikanan sa akong mama ug papa nga nagbiyahe gikan sa Oroqueta. Nya ato silang gisuga tungod kay perting kusuga sa ulan. No, gikan gani biyahe nako gikan sa Aurora parong padulong dinhi sa Monte Alegre. Grabe gyud ang kakusog sa ulan. Dili halos makita ang dala, no, sa kakusog sa ulan. Niya karon dili pa lang dugay ni medyo nito ang ulan, no. While nagpaabot dinhi, gusto lang ko magpasalamat kaninyong tanan sa inyong pagsuporta labi na sa mga viewers nato sa ato ang i-upload na to nga video kagahapon, no. Lipay ko kayo nga naglantaw nga paspas kayo ang pag increase sa mga viewers. So salamat sa tanan nga ni view ug salamat po sa nagplano pa nga mo view ug sa katong wala ni view, salamat po ninyo. So ako lang nakita karon ba, no, napamalandungan akong ang grasya sa Ginoo grabe gyud ka abunda, no. Ang grasya sa Ginoo grabe ka abunda. Unya walay gipili ang Ginoo sa iyang paghatag sa grasya. Dili walay sukdanan, no. Nakita ko na ako kaganina labi na sa pag-uban ako ni Father Archie, no, ganiha. Salamat kayo Father Archie, grabe ang ako ang kalipay nga nakita labi na sa imong pagpakig-uban sa mga tao, sa imong pamilya, sa imong paghatag, no, sa imong mga pagpaambit sa mga grasya ganinang buntag, no, sa inyo dito sa balay ni Nanay Artemia, igsuon ni Father Archie, usab ni Judge Carol. Salamat kayo sa sharing, Judge, salamat kayo. So inana kamayo ang Ginoo, hinaut nga ang Ginoo nabati po na ninyo ang iyahang gugma, bati po ninyo ang iyahang grasya sa inyong kinabuhi na bisan pa di ano sa ordinaryo nato nga mga kasinatian matag adlaw naagid siya uban nato. Niya kinahanglan lang usahay nga ablihan nato ang atuang kasing-kasing, ang atong pagbati diya sa pag-ila, sa pag-acknowledge sa mga grasya ug panalangin nga atong nadawat gikan sa Ginoo. Hinaot nga sa kanunay mag-uban ug magpanalangin kaninyo ang Ginoo labi na karong mga orasa diya sa pagpangandam sa tuang pagpanihapon ug dili nato kalimtan ang pagpasalamat kaniya diya sa tuang mga pag-ampo. So salamat og maayong gabi sa tanan.